Mamahimo matud pa nga mabasura ang reklamong crimes against humanity batok ang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC kung pakyas nga makapresenta ang prosekusyon og substantial case batok sa kanhi Pangulo. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, gilatag sa mga giimbitang abogado sa podcast ni Mayor Basil Duterte ang mga kalapasan sa giingong pagdagit kay former President Rodrigo Roa Duterte, labi na ang issue sa jurisdiction. Ato sa first appearance ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, gimando sa presiding judge nga ipresenta dayon sa prosekusyon ang ilang mga ebidensya batok ang FPRRD sa reklamong crimes against humanity. Sa podcast ni Davao City Mayor Basil Duterte, diin dunay duha ka mga giimbitang abogado. Sumala nila, magdepende matud pa sa gibug-aton sa mapresenta nga ebidensya sa prosekusyon kung mupadayon ngadto sa trial o dili ba kaha ma-dismiss ang kaso batok ang FPRRD. In other words, the defense and the prosecution should already be studying before September 23. Kaya kung September 23, the prosecution cannot present a substantial case that will move to the trial, then automatically by September 23, the case will be dismissed. Human sa confirmation of charges sa September, magsugod na ang trial. Apan mamahimo matud pa nga maka-apply og interim release alang kay FPRRD, una pa man ang trial. Hinoon, midumili na sa paghatag sa ilang defense strategy ang legal counsel ni FPRRD nga si Attorney Nicholas Kaufman. Sa issue sa jurisdiction, base sa Rome Statute, ang Office of the Solicitor General nag-file na kaniadto og apela nga isuspend na sa ICC ang investigasyon labot sa war on drugs sa Administrasyong Duterte tungod gibarugan nga walay jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Dugang sa mga abogado, dili matud pa makaproceed sa trial kung sayop ang pamaagi sa pagdakop sama sa gihimo kay FPRRD. Ang problema ana is the way he was offered. First, he was served the warrant of arrest. Number two, how he was offered to the ICC. These are jurisdictional problems already. And that can be the first question. Because if you cannot pass on how you were arrested, how the warrant of arrest was served, then that case can automatically be dismissed. Ang pasabot ni Ana is if the process by which the evidence or jurisdiction evidence was gathered was illegal, then any evidence gathered as a result of the process is also considered illegal and cannot be admitted in evidence. Bisan pa man kuno og miyembro sa ICC ang Pilipinas, wala gihapoy jurisdiksyon ang ICC. Sanglit dunay balaod og naga-function pa ang judiciary og mga korte sa nasud. So, even under RA 9851, there already a provision saying na dili pwede ihatag ang jurisdiction kay dirisa. And even if there is already a warrant of arrest there, we still have to look at the applicable extradition treaties and laws. Exactly. Karon, we do not have an extradition treaty with the ICC because ICC is not a state. It's not a state. Sa hisgutanan sa proseso sa International Criminal Police Organization o Interpol, mumando matud pa kini nga iagi pa ang arrest warrant sa lokal nga korte. Ang Regional Trial Court mo'y musuta kung valid ba ang arrest warrant, una muhatag og go signal sa pag-aresto. Local court. Because kung mo-extradite ta og tao, criminal, muadto man sa ta sa court. We will have to go to the local court first and then say the local court will determine if that warrant of arrest is accurate. Okay. Or valid. Or valid na siya, or legal ba na, or regular. Now, wala na gibuhat pag-aresto nila ni PRRD. No, I refuse to use the word arrest. Pagkidnap. Pagkuha nila kang Ito na PRRD. itabang kidnap. Ang Office of the Solicitor General nga mauuntay mga bugar sa gobyerno, mibalibad na nga modepensa sa mga opisyal sa gobyerno nga gipasakaan og kaso sa korte labot sa pagdala kang FPRRD sa ICC. Human gibarugan sa OSG nga walay jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas.
Sara, dugang ni Attorney Day na mamahimo pasakahan og kasong kidnapping, serious illegal detention ug anti-graft ang mga opisyal sa gobyerno nga nalambigit sa pagplano ingon man pag-execute sa pag-arrest ug pag-surrender kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte ngadto sa International Criminal Court. Samtang sumala ni Vice President Sara Duterte nga gawas kay Attorney Kaufman, doon na pa siya mga abogado nga nakaistorya karon ug sumala pa og galing ma-on board na ang mga dugang abogado ug nga maulangkob sa defense team ni FPRRD, mamahimo na nga mo withdraw isip legal counsel si Attorney Salvador Medialdea. Sanglit buot sa ilahang kampo no nga dunay experience gayud sa ICC ang mulangkob sa ilang defense team. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.